Maayong adlaw kanatong tanan. Aduna na usab ako'y pulo nga ikapaambit kaninyo. Samtang kami nagaampo, ang Ginoo nagpadayag kanamo og usa ka panan-awon. Iyang gipakita ang usa ka dako og lig-on nga kahoy ug daghang mga langgam nga nagbatog niini. Ug siya miingon, "Tan-awa ang usa ka kahoy. Kaniadtong gamay pa kini, wala kini kapuslanan. Ug sa dihang nidako na og nilipang, aduna na kini kapuslanan. Makapasilong na ang tawo ug makasalag na ang mga langgam. Ingon usab niini ang inyong kinabuhi. Sa dihang wala pa kamo sa Ginoo, wala kamoy mahimo. Apan karon nga anaa na kamo kaniya, makahimo na kamo og daghang mga butang ug makatabang na kamo sa uban." Mga igsoon, tuohi nga kung sa tanang higayon andam kita nga mamahimong sulugoon sa Dios, mamahimo kitang iyang galamiton alang sa dagkong mga butang. Mamahimo kitang inspirasyon sa uban panahon sa ilang kagul-anan ug makita nila ang paglaom pinaagi kanato tungod kay si Jesus ang nagpuyo kanato. Dili na kita maoy nabuhi kundi si Kristo na nga ania kanato. Maong mga igsoon, himuon natong sama sa dakong kahoy ang atong mga kaugalingon. Salamat ug ang Ginoo magapanalangin kaninyo.